Oh, gini. Ubo ni siya kita ang ingon nga kanang naghayro ka na ang mubantay ug kumay. Mo siya? Kuto-kuto. Dali. Tao. Mamo kang may tao ha. May toyo niya daw. Ay kanang ma'am, mao ni siya kanang naghayro ka na ang mubantay ug kumayan. Oh, kami tagiya ng mayan. Ay kamoy tagiya. Ay sila di. Ah, kini mo musod ni. Isod mo? Mubantay man kanang kuan. Oh, bantay may 400 ang adlaw. Libre tanan. Punan din daw. Oh. O sige libre tanan. Kana kis ko. Wala po man guys. Oh, libre man ka kanang tanan. Bantay na humay ba ng langga may bantayan dili kay. Ah, libre kaon, libre snack. Oh, libre. Libre. Sige. Ako anak may magtanaw ninyo ha anak kumayan. Hindi sige. libre hawak. Oh. Libre tubig. Anak ni mo ni. Oh, ako anak na. Ako anak may magtanaw ninyo kada adlaw. Bay, imo na anak bay kay ko yan han. Aw, bungon sokok. Abo ma, mga manyaki sa to ma. Adili, mo trabaho na mi. Amo ani man bantay na gyud may mubugol may mga langgam. Oh, bugar mo langgam. Ako na. 400 ang adlaw libre tanan. Oh, sige. Oh, sige tara. Ayos ha. Oh, yes ma'am. Baka patambay-tambay kayo sa gilid. Ano yung masigurado kayong masibag? Puro magnay ana. Oo, mukhang tililing. Tanaw, sirabaran tanag naman na sila nakita ang langgam. Oo. Bago natin bayaran. Ah, sige ma. Sus. Bay. Sus. Daghan na bugaw diha. Paitan ni mga langgama oy, nahibaw na sila nga mao gitrabaho na to nga. Yan ang dili to sila mo kaon sumay. Magsige hinon sila patog-patog dire. Oh, uyog ka to pikas bay. Uyog ka. Hoy. Naka. Wa pakabot sa kilo na kaon bay eh. Ha? Wa pa nabot sa kilo na kaon. Masuluan ba katas tong amo ani ron nga. Pasil niya ilang ihap ning uhay sa humay bay. Nya ug ihap nila ikaw niyang hapon ug makuangan. Nya di ta suduan na ko nila. Ayo ka tagibaw pud pila pud kabuk. Kauhay pud ang ilagi timanan. Sus, paita ba yan eh? Tutul po. Lupa lagi. Ang upa ba yan bay? Payag ba kayo? Ato tag-iya bay? Ato sultian nga. Wa ginagkaon nga uhay sa humay nga atong gibantayan. Kaya langgam mahadlok sa imong naong. Ano ba? Ayo ori sila. Rito ko na kumadakpan langgaman. Uy! Grabe ninduta sa mga humay. Bay? Huwag sa siguro tayo kay puting inita na yung trabaho gid ba? Mura magpaparit akong buko-buko. Ang ingon mo gud ni ma'am gud nga 400 ang adlaw mo ni mao di tingali ni kaputi pagkainita kay suna mo gag 400 kabuk adlaw. Taghana buok adlaw. Ato to sa ma'am nga. Reklamo tayo na nga. Balik duha lang kabuk adlaw ang atong sildo kay ron nga. Mao Kanang gid dili init. Init kay mura napalit akong buko-buko. Unsa man sa taon ni si ma'am oy? Mao di gid pagtamo nga bigla buntag nga na siya nga tag 400 kuno tong adlaw. Mao di puting initan itong trabaho. Ay mao di no. Ato to na. Reklamo ta nila. Amo tayo hayo tag duha lang adlaw. Duha lang kadlaw. Grabe sila ng 400 eh. Oh, tingnan mo ma. Kung ano namalik man din nanagan man balik pa dong dire. Ngano ka ni? Sabi ko na mukhang tapulan yun ma. Tama. Boy, sweldo. Wasildo. Wala may nagbarag-barog na sila wag digandagan. Sa pera. Walang kwenta. Wala sweldo. Ano uli mo? Sus, grabe Ang init. umay ulit kay kinuhaan sa langgam. Doon sa niyo magbantay. Su! Ay, mas lando kayo sa mga yung sinuan minimum 400 sa adlaw. Unya. Mo din ang 400 sa adlaw. Pati pagkainita. Subihin na mi og dos, ma'am. Bahala og dos basta landong. Away sweldo ay. Ganda adlaw. Away sweldo kay